Dali ba? Mag-school lagi ka! Di ka maminaw. Ano di mga maminaw pod? Mag-school ka! Di ko mo school lagi, di mo kasabot. Anong dili man ka mag-school? Nga 18 naman ka, kinder pa ka! Alam nga, di mo ko ni mo palitog dulaan. Kung saan man ang dulaan? Kung yana-ana ni mo ba? Ana-ana? Hmm. Pusil! Oo, kanawa, pusil. Ay, Diyos ko ni mo. Dili man to dulaan. Gi-issue to sa kuha sa army. Gusto man ako itong yato, be. Kung saan man po ni mong pusil nga di man ka pwede kay bata ka man ka. At yun mga akong maestra, di man mga tag-wistar. Kung saan man yung bataan ni, uy? Miss-call man ko dadi kung palitan ko mo pusil. Kung saan rin na di ay, kinindi mo ipatay sa mga maestra. Kana di ay, pusil pa may request ni mo, uy? Napulaan naman ko ani good. Gusto na ko katumubuto. Ah, Diyos ko na. Di ba na makipangarap? Kung saan ito yung pangarap pag dako? Rebuilding. Di lagi ka pwede ito pusil-pusil lagi ka delikado, to. Gusto lang ito. Layas ko naman layas. Gay ulo. Layas ko ni balaya. Okay, pulos pagkapapa. Layas! Perwisyo. Buangin nakabantay mo sa itong lugar ron. Ano man? Wala naman yung maumay. Dagan mo yung mga krimen nga kababalagan about diri. Gani na, bantayan jud bitaw na kuna kanang dagan na jud yung mga nahitabo nga di mao. Oh, di ba? Kung ganit. Daghan to, kino? Mga niaging adlaw na napudaw to yung Valentina katong taong bitin ba. Oh, gani Itong no. taong biting jud, kihadlok ito ba? Masadlok to sa Darna. Ano madlok mangandar na nga superhero man na siya. Superhero nga. Huwag ka man itong tintin. Na. Lang. Okay, nadlok kayo no. Nilo kayo. Naunsa mo? Gigukod mi og. Gigo ko dog. Ambot, mura man tuog. Buy taya. Ay buy taya. Na puy bag-o, buy taya. Naman na kay si Valentina, buy taya na pod. Naunsa naman yung lugaran eh. Di ata safety dream mo puyo oy. Ayog ka bala ka pre. Una-una ah. Si Darna, naadiri. Buy taya nga na, buy taya man. Alangan no, tanan magunitan niya, mga laya. Na, madlok ka man di ana, basig magunitan ta na mga taya ta mo gani. Bahala na mo dre. Pasi na may, tara. Saon man nato ni tawgo na to si Darna. Wata may mo diya. Si Darna, may pambato na to dre. Gani, tawgo na to. Gani kay silingan ra. Tara kay basig magunitan ta to ba? Tara. Manda ka sa akin dati. Dali na kay. Ayuhan na Tawgo siya. na to si Darna. Papi. Saman, silingan na rin na to si Darna. Naunsa din eh. Ayuhay para makakita siya. Di ka kabalo tong tawgo na. Gani yo. Sarge! Uy! Banggit! Payo ka pang baka di pala pa yan! Layatis si Sarge man eh. Na! Siya mangunan Darna. Kung saan man yung gubot ni Paploy? Disturbo kayo mo ba na? Practice ko firing ba? Gagi, nagpairing ka sulod sa inyong balay. Sa kusina! Pero Paps, ilipot sa yabi. Need. Ay, ano mo si palaki-laki diya. Sarge, emergency ni. Wala na mo? Kabalo Sila na ni mo. mo, Good. Sila ni mo. Sige na, ito na sa iwan diya. Nakasabi mo dire! Mabuto na. Alasaman mo! Ani ba? Kabalo namang good me. Good niya ikaw si Darna. Hello! Really? Yati, bakla. Gada si Sarge Bay, tinuod yun lang giingon ba? Kabalo na lagi minga, ikaw si Darna. Controversial kayo mo ay. Ani mang good Sarge kinahanglan na mo ang power ni Darna karon. Asinaw na? Nauna, emergency kanino. Okay, game. Pero, ano si problema di ay? Nani mang good Sarge explain lang siya. Na naman bugoy bagong kwan diya. Buy taya daw. Kung magunitan niya, bisag unsa. Mataya or malaya. Oo, tama, bitaw. Uy, kahit lang ko di hanan niya, uy! Mo gani kailangan mo si Kailangan Darna. pa na mo. Kailangan naman si Darna. Pagawa si Darna, me. Pagawa sa si Darna be. As in, gusto dyan mo makita ang Darna. As in, now na? Nagana pa ni mga advertise. Pagawa sa Jing! Ay, ganite. Sibo ka man kaya ang aura ko sugayo. Sibo. Tayo. Pagpik ang aura, bi. Ay, sa paploy mo ang bato. Ha? Nahulog sa ni Duro kanina na. Sabi ni Darna. Palit sa buhabi ka malangan sa ba? Wala yun, madali. Pap! 5 minutes lang ha. Shit, yung Darna ninyo. Darayang ba to? Maulog ni Darna, pero di nang aga ba? Shit, yung Darna
Dati to kaya, mong paplo yun. Bato ba, maplo. Sama na ba? Iskot damat magaan mo di man maplastic yung banyo. Sama na! Bato dito sa Nidoro. Sama na tayo, di ba? Dawin daw, dilawin daw. Si Muto na ako. Tayo sa kong anak. Nagdili ako ah. Are you ready? Sama ka po, sige, ready. Na, rimaw na ni. Mudar na. Pali mo na babahuan na eh. Puti kamay. Pwede mo padaplin sa dira kay moagi ko? Bayad sa parking ko. Pagaw sa. Na, tanawa lagi. Saan ang tubi? Nero? Yati mamangka wabiya kay labti ya. Tabang. Militar na tabangon nun. Asa na niya tabang na ba? Asa mo itong kalaban? Wala tabay mga tanas sa amin. Unsa man imong costume? Unsa man ni? Ay, kini? Oh. Ahabak ni siya. Haba? Kani, unsa man ni? Kimpit, gusto tao sipit. Kani unsa man ni? Ahabak ni siya. Habak. Dipisa sa mga hilo o sa mga wakwak. Kani unsa man ni? Kimpit, kaya gisya akong zipper. Na. Darna oy, kagabay mo Darna. Sige na, daghan niyo pangutana. Oy, asa ang kalaban na ako? Game? Nandito. Tara, sabay tara na. Tara. Sila dire. Uy, sepa. Darna. Ginagawa mo? Pagtanaw na mo niya tabangin ko! Na. Dangaga yung darnahan ni oy. Grabe jud nga tabangi. Dangaga yung darnahan ni. Una man mo! Gitira na kami. Tara. Muna na oh. Yan ba? Muna na. Naglingkod-lingkod sa punso. Familiar siya. Morasak si Nunong Imaw. Piyansana ka oh. Nalayo ganit ang Andrea oh. Kaya ni mo na. Ay mo kabalaka ka ako si Darna. Ang itinakda protector ng bato. Anak, sige, lagi ka na. Sige. Doulan na dito ah. Dagan. Ano pangalan mo? Wala ka kaila sa kuha. Daddy, Daddy? Dong Maria! Anak! Anak, hindi na niya. Uy, saman. Uy, akong anak man na, uy. Ilan kayar, kayo ni muna. Kayar, kinanin Pangutan ng ano na ingunanan na siya. Pangutan na sa. Balik ka dito. Balik. Magpamilya. Nak! Giingnan bete ka nga, maglikay sa rugby. di mo mo kong ipalayas, Daddy. Wala man tayong ipalayas. Nak, ikaw rami nilakaw. Alangan, kasi gusto na ko, di man yung paliton. Wala, teka gipalitan sa imong gusto. Unya, unsa may naitabo? Yaning yung tabo. Pantay ka daddy do, naglagot ba kunin mo? Matagaan kong power. Tikman mo, ang lupit na pagiganti. Daddy, Well. Miskag anak tika, dili dapat tika konsentihon. Kailangan ako protektahan ng nasod. bisag Daddy tikap, kaya tagapat yun. Doon na. Tanawa. Liposing sa Darna. Isa ka badya ka yung Darna. Ligid-ligid na sa butaya. Pangkat lang ginaro. Ngayon, subukan natin. Subukan natin! Huwag mo ako pagalitin, Daddy! Na! Naunsam din ni si Butaya nga. Natulok, may nuog langsang. Naimbis mo na yung power mo pa inoy kamatyan. Matitanos gyud na ba? Mami, natulog ko glansang. Shit! Akong anak may naghilak ko. Buang bihataan ni ba? Nak, tayak biyak kaya lang sang nak, basi matitanos ka ba? Pauli ako, ang sige man uli. Agad! Napuspussan, natitanusan, pikat nimo. Tagam. Patay na ba? Patay. Try. Nang sa baka nga maghilak-hilak man ka? Natunog mo ko sa lansa. Kisa may cover yung
Dula diri ako. Darna. Asa may Darna? Taro. Ikas Darna. Si Darna dam. Ay, di dam, DPWH ko dam. Ala, sorry sir. Namigi trabaho nga tuloy daw. Pasensya kayo. Grabe ning lugar raw ba. Mas gubot pa sa pamilya ni Darna. Pero sagdi lang kay naman si Darna to the rescue. Nalang ko i-introduce inyo nga gaming app na pwede mo makakwarta mao ni ang Amber Game. I-click niyo ng link sa comment section tapos click download. Di mamili ra ka dira na register o login pero kay bago pa man ka, mag-register ka. Sa registration ibutan mo dira mo cellphone number, password, verification code ug referral ID then boom. Automatic makasulod na ka sa Amber Game. Di na po yung kay free 10 piso ko nga pwede nimo idula sa Dragon Tiger, Color Game, ug uban pa pero ako i-try ng Color Game kay color na anya kung tahi madaogan ka gusto na ka mag-cash out. I-click lang nimo ng withdraw. Then butan dira mo GCash account, GCash number din OTP din withdraw na ka. Unya na hot na ka coins pero gusto pa ka modula. Putik kang mai-click na ng plus sign, mamili ka dyan ay 100, 200, 500, 1,000. Then matik na GCash ang gapon butan dira din. Top up na nya na gets ninyo. Kay si Darna ba napay-rescue. Asis ako.